og nakadungog siya mga pulong-pulong nga dili arang malitok og wala gitugod sa tao ang paglitok. Unsa nga pinulungan? Dili malitok. Wala gitugot sa tao ang paglitok og mauna ang pinulungan didto sa langit. Gitawag sa wag angelic voice. Aya pagtuig suon nga kanang mga angelic voice nga ilang ginuna nga nag-speaking tang tao matawha ka tangi tanga kuwaw at tamatuka winakato nakatao dili pasabtan ug walay naka-translate. Do you think ang Ginoo mo hatag og mga sentences nga di nimo masabtan? Mamangani ang ikaduhang Korinto nag-ingon sa 14. Ingon siya dinhi kung adunay magsultig dila 28, 27, 28. Isa, duha, tulo ra ang tuguti. Ang pinakadaghan tulo. Og sila mag-ulos og dili pwede nga walay maghubad dinhi. For example, ako taga China, nay maghubad sa kuha. Ako taga Amerika, nay maghubad sa kuha. So kung walay maghubad, dili na siya pwede igsoon. Mao na ang word nga pagsultig dila diha sa balaang kasulatan, nahimo siyang na-abuse. Tan-aw nimo igsoon musultig dila. Unya mga tumba, unya minguday nga mao kini ang ilhanan sa balaang espiritu. Dili na siya mao igsoon. Ha? Unya magkurog-kurog, mauba na ang Espiritu Santo, matumba, magkurog-kurog. No, dili na siya mao igsoon. Ang pagsultig dila na ang example sa Acts chapter 2. Okay? Sa Acts chapter 2 mo nang gitawag og Pentecostes. Na diha nakalilaing pinulungan na taga Roma, Thessalonica, og uban pa. Dagan, more or less mga 15 ka pinulungan. O siya gibuhat sa Ginoo igsoon, gihatag ang gasa sa pagsulti og dila. O unsa na siya nagasa nga pagsulti og dila? Example, kung ako taga Roma, nagwali ko. Ang nakadungog nga taga Griego, ang iyang kaugalingon pinulungan, ang iyang nadunggan. Naminaw usab ang uban nga mga area, ang ilang kaugalingong pinulungan, ang ilang nadunggan. So sa ato paigsuon, ang gasa sa speaking in tongue o pagpadultig dila dihatag sa Ginoo for evangelism purposes. Karon ang title sa atong gisgutan, Steward of Talent and Time. Okay? Mayong gika og steward meaning piniyalan. Unsa may ipiyal sa Ginoo, gasa, talento og panahon. Actually, baga kayo ang suhito sa gitawag og stewardship na ay tithe, na ay offering, bisag unsa na lang, halos tanang area iyang covered. Pero karon nga kagabion, atong isgutan ang word nga talent and time. Now, dirita mag-una sa Genesis Kapitulo 1:27. So God created man in His own image. In the image of God, He created him, male and female, He created them. Imong lantaw igsoon, kaning word nga image of God, adunay mga theologian nga nag-expound nini. Okay? Gitawag ni sa Latin og imago Dei. Now, kung imong lantawon igsoon, daghan siyang presentation. Pero aron mahimo nato nga ma-concise nato, simple kaayo nga pagsabot igsoon. Dili ni image nga kung unsa imong dagway mo nang dagway gid sa Dios. Okay? Kay basically kung atong tan-awon ang Juan kapitulo 4 bersikulo 24, ang Dios espiritu og ang magasimba kaniya espiritu og sa kamotoran. Kung ang Diyos Espiritu igsoon, asa man ang image diya. Actually, ang ubang theologian mo expound niya na gani naapay mga theologian nga moabot sila sa gitawag nato og 4 dimension of life. Ang gitawag nila og physical, mental, social, og spiritual. So, kita igsoon kay ang Diyos na ay physical, pwede siya magpakita sama sa tao. Ang Diyos na ay social, ang Diyos usab na ay gitawag nato og mental, na asay gitawag nato igsoon spiritual. Mao gani siya nga espirituhanon, simbahon nato siya pinaagi sa espiritu sa kamaturan. Now, ingani mga pinangga. Ang tao gitawag og image of God, it is because ng tao na ay physical, na ay mental, na ay social, o na ay spiritual. Ang iro igsoon na ay physical, na ay mental, kay pwede mo na sila imong tudluan. Social, kay maguguy-hugoy sila sa kauban nila nga iro. Pet, ang pangutana mo ni, na ba siya espiritual? Wala espiritual ang iro igsoon. Dili sila mahibalo kung
Domingo na siya, di sila mahibalo nga Merkulis na sila, o Sabado na, kay wala sila'y pagsimba. So meaning to say, di ni mo maapil ang mga mananap dito sa image of God, it is because tulura ka dimension ang nasa ilaha igsoon. Ato ikaapat ang spiritual. O gatong muntong gitunan tong yagi mga gabi kung giun sa ta pagbuhat sa Dios mo nang gipangga ta niya. Now, nagingon diri, God said to them, "Be fruitful and multiply, fill the earth and subdue it, have dominion over the fish of the sea, birds of the air, and over every living thing that moves on the earth." Now, human nga gibuhat sa Dios ang tao, siya dan og si iba, gisugo sila, lakaw, dumagan mo, punan ninyo ang tibok kalibutan, o kamo mahimo nga magadumala sa unsa? Sa mga gipangbuhat sa Dios, isda, mananap, ngaglupad, tanan, mo'y magdumala. So meaning to say, ang Diyos nagsangkap na sa tao. Unsaon man niya pagdumala kung wala siya tagai sa Ginoo talent. Unsaon pagdumala sa tao kung dili tagaan sa Ginoo time. Okay? So mao ni atong suhito karon mga pinangga. Now, ngani. Ang biblical principles nagtug-an kanato pinaagi atong mga bersikulo nga atong gibasa. God created humans after His likeness, men and women. Okay? So muna ang Dios mo'y nagbuhat. Sunod, God gave humans the authority to rule over His creation as stewards. So kung imo lang taon igsuon, si Adan gisugo sa Ginoo. Ikaw magngalan sa tanang mananap. Just imagine igsuon, kung unsa ka power ang utok ni Adan sa pirmiro nga gibuhat ang tao. Tanang mananap, dili na siya 100 igsuon na, thousands na siya. Unya sa thousands igsuon, si Adan mismo ang nagngalan kada isa ka mananap. Diyon sa kato ni Adan, pagngalan, ma-memorize na niya. Ha? So mamagani ang ubang mga siyensya mo ingon, kining atong utok makatilingala. Gani ang utok kuna sa tao, 10% ra ang ginagamit sa tao. Ug ako makatuon niya na, kaya nga naman, walay nakahimo sa gihimo ni Adan. Sa gihimo ni Adan, tanan ginganlan niya. So, mao na siya nang ta siya authority. Mismos mga kakahuyan, mga maganing uban, mahadlok mo, putol og kahoy kay, di na to naputlong, kay naanataw ana, na ay mga angel, falling angel niya. Pero kung imong lang taon igsoon, asa gihatag ang authority sa pag-rule over sa iyang creation. Ang mahulog ba ng manulunda? Wala. Sa tao. Mao na nga kita pwede. Gitawag na ito igsuunog muputol. Uban sa kahusay, uban sa logical nga mga rason nga nung kana siya pagaputlon. Okay? Now, number 3, makita, God granted humans the privilege to create culture. Human nga ni daghan na ang mga tao, ang Diyos nagtugot nga makakreate siya og culture. Mo nang mingon na to, God respect culture. Muna na kultura dito sa Korea, magsimba sila, ang uban nila magtiniil, okay? Na kultura sa Middle East nga, sila magsimba, maghapa-hapa, na kultura usab din sa Western igsoon nga, kung sila naginibangko og na-electern. So nagadepende sa kultura, but remember, God respect culture. Now, kada kultura igsoon, ang mga tao gisangkapan na sa Ginoo, sa mga talento, gipahulam sa time. Natanawa, human culture. Bili sa human culture, igsoon, na-involved ang religion, na-involved ang political structures, na-involved ang social structures, technology, economy, o language. Kung imo nang usahon tanan, na ay kultura sa matag usa. Lain-lain nga mga kultura, mga pinangga. Mo na nga kinahanglan ang kada nasod magarespeto sa matag usa ka gitawag na tog kultura. Now, arita sa culture in multidimensional. Tanaw na ito, Igso na? Naadiha ang mind, naadiha ang emotion, naadiha ang values. Now, importante kayo ni Igso, kay gadelta o gitawag o pagkapinayalan. Okay? Sa pagkapinayalan, ang Ginoo nagsangkap na to. O sa pagsangkap gani, na-involved nin tulo. Mind, emotion, values. Gani sa atong mind igsuon, nadiha ang gitawag nato sa atong ulo, nadiha ang gitawag nato og frontal lobe. Siya ang nay decision sa reasoning, judgment,
o mismo pa man igsoon sa gitawag pagtimbang-timbang sa mga butang, kay kita igsoon rational being. Naa sa ato ang intelligence. Busa ang Dios nagsangkap sa matag usan ini. So, sa stewardship education objective, na ang being, na ang doing, o na sa bang gitawag na itong knowing. Now, arita sa knowing, igsoon. Atong lantaon kung unsay kabubuton sa Ginoo ngadto sa tao. Kay alang kanato igsoon, kita tanang parehera tanan. Walay pinili sa Ginoo ang matag-usa iyang gipakamatyan. Ang matag-usa iyang ginatawag. Mong magani ang akong imong lantaon, ang salvation igsoon, lantaon nimo, John chapter 1 verse 12, nagingon. Okay? Ang tanan mo to, ang tanan mo dawat, mahimo siyang anak sa Dios. Kaya nga naman, musugot ka dili, importante nga mahimot ang anak sa Dios. Kay kung dili ta anak sa Dios igsoon, asa man tang anak? Ganit makasasala man ta, kung imong tanaw ng Roma, Kapitulo 6, versikulo 23, ang bayad sa sala, mao ang kamatayon. Muna ang importante nga imong gawaton si Kristo, ingon nga personal nga manluluwas. Now, hatag siya gagawom. Mark chapter 13, verse 34. Usa ka tao nga mubiya sa iyang balay o mupanaw, tapos makahatag og kagahom. Okay? Ang usa ka tao, agalon. Okay? Tag-iya. Ilakaw siya sa lapan, layon dapit. Pero before siya nilakaw, nagbutang siya og gitawag steward sa iyang balay, sa iyang yuta, sa iyang mananap. Og unsay gihatag niya igsoon, kagahom. Gitawag na sa Greek root igsoon, exousia, meaning authority. Okay? Meaning to say, muhatag siya kagahom, hukom, mga pamaagi, kay gihatagan man siyang authority. Musugot kag madili mga pinangga, gitagaan ka og talento sa Ginoo. Ang problema lang, wala ta ka-discovery kung unsa nga talento nga ipahamutang ta alang sa buluhaton sa Ginoo. Nagingon dinhi, ngadto sa iyang mga ulipon, sa matag usa diha sa iyang kaugalingong buluhaton. O kanang word nga buluhaton, gikan sa Greek word nga ergon, work, labor. Okay? Meaning say, og tapos makahatag sa magbalantay, sa pultahan, sa sugo, sa pagtukaw, or Gregorio. Sa pagtukaw, watch, no? Ingani mga pinangga. Nganong ato ning gisgutan ang gitawag na tog stewardship igsoon? It is because musugot kag madili, naa kay balay. Musugot kag madili, naa kay yuta. Musugot kag madili, naa kay mga parinti. Musugot kag madili, naa kay mga silingan. Og musugot kag madili, naay talent nga gihatag sa Ginoo nimo. Nga diin angay nimo buhaton aron usab sa pagpahimuot sa Ginoo. Ang tanan all to God's glory. Ang pagpahimuot sa Ginoo. Now, unsa man nga mga talent nga gihatag sa Ginoo? Unang Korinto kapitulo 12, versikulo 8. Ngadto sa usa, gihatag ang pulong sa kaalam, pinaagi sa Espiritu. O ngadto sa usa, gihatag ang pulong sa kahibalo, sumala sa mauna nga Espiritu. Bantay ha, kahibalo o kaalam. Gihatag, gasa ka na sa Dios sa matag usa. Okay? Sunod, nagingon diri. Ngadto sa usa, gihatag ang pagtuo, pinaagi sa maura nga Espiritu. O ngadto sa usa, gihatag ang mga hiyas sa pagpangayos sa mga sakit, pinaagi sa maurang usa ka Espiritu. Okay? So kung imo makita, Espiritu, capital E, ang gigamit niya na igsoon, which refer to the Holy Spirit. Ang ikatulo nga persona sa gitawag nato og balaan nga Trinidad. Now, kining Espiritu Santo igsoon, although wala siya unod, wala siya bukog, pero makapadayag siya base sa iyang gahom kay Dios man usab siya. Pwede siya magpakita sama sa salampati sa panahon sa pagbautismo ni Jesus Christ didto sa sapa sa Jordan. Okay? Pwede siya magpakita nga daw sama sa kalayo. Sumala sa Buhat kapitulo 2 bersikulo 1 nga diin na usa ang mga apostoles o diya mikurog ang maunga yuta unya na patong ang tagsa-tagsa kalayo sama sa Espiritu Santo. So, ang Espiritu Santo mo'y gahatag. Unsa pa'y gihatag niya na, gawas sa pagtuo, pagpangayog mga sakit. Ang uban mga igsuon, pagpangayog mga sikmura na og magic. Ma-question na sa mga tao kung diin siya gikan anang gahuma. Ang pangutana magud mga pinangga, dagan mingon nga hilyo o ilang ayuhon, patungan sa ilang kamot, matumba. Wala na sa Biblia.
Kabasa ba mo sa Biblia nga nagipatungan si Jesus Christ kay giayon niya ang balatian na tumba? Wala kinakita igsoon. Mismo pa ang mga apostoles. So naay something nga problema diha. Na ang pagpang-ayo ayaw na ang diha ras milagro. Mismo doktor, mismo nurse, ang mga naa sa medical nga ilinya igsoon nagapang-ayo kinsa naghatag ang agasa ang Dios. Usahay nasabugan na magutas sa mga pamaagi sa kalibutan nga kanang mag-ayo wa na kinahalag medisina. Dili na siya mauigsoon. Pagpang-ayo, kung ikaw usa ka doktor, gitagaan ka sa Ginoo niya na nga unsa usab nga gasa. Now, sa unang Korinto 12:10 nagingon, ngadto sa usa gihatag ang gahom sa paghimog mga milagro, og ngadto sa usa paghimo og propesiya, og ngadto sa usa katakos sa pag-ila sa nakalinlaing espiritu. Discernment. No? Importante ang discernment. O ngadto sa usa ang nakalinlaing nga pagpanultig ng mga dila. Now, ang uban igsoon giabusuhan ng word nga pagsultig mga dila. Kanang gitawag nila og glossolalia. Kanang word nga glossolalia igsoon usa na siya ka compound word nga kung imo bungkagon glossa og lalio. Glossa means tongue. Lalio means to speak. So therefore, it is a speaking in tongue. O ang speaking in tongue, nakabasi sa Biblia. Known language na igsoon, dili na unknown language. Ang mga theologian, mo gamit niya King James Version na word nga anon, pero kung imong tanawon ang word nga na anon, naka-italic na siya pagasulat. Ang normal, sama sa inyo makita karon sa TV, straight nga pagasulat. Pero pinahiwi na gaya na siya, italic word. O ang grammar sa gitawag og mga translator igsoon, makakita kag italic word which means supply word na siya. So ang word nga anon wala sa Biblia, gi-supply lang sa King James Version. Pero ang punto mao ni, ang kanang pagsultig dila or speaking in tongue igsoon, di ba gyud na siya masabtan? Ang uban mingon nga angelic voice man gyud siya, pastor. Actually dili igsoon. Kung imong tanawon ang sinulatan ni Pablo sa Korinto kapitulo 12, bersikulo 2, 3, 4 ug 5 nagingon, nakakita akong tao na pulog duha ka mga tuig na ang milabay. Kung naa siya sa lawas o wala sa lawas, wala ako nahibalo. Naon sa nintawa na nga gisak daw, dala, ngadto sa paraiso, didto sa ikatulong langit. Take note, gidala sa paraiso, sa ikatulong langit. Og matod pa sa bersikulo, og nakadungog siya mga pulong-pulong, nga dili arang malitok, og wala gitugot sa tao ang paglitok. Unsa nga pinulungan, dili malitok. Wala gitugot sa tao ang paglitok, og mauna ang pinulungan didto sa langit. Nga gitawag sa wag angelic voice. Aya pagtuig suon nga kanang mga angelic voice nga ilang ginuna nga nag-speaking in tongue, tao matawha ka, tangita nga kuwaw, at tamad ka, winakato nakatao, dili masabdan. Ug walay nakatranslate. Do you think ang Ginoo mo hatag og mga sentences nga di nimo masabdan? Mamanggani ang ikaduhang Korinto nag-ingon sa 14. Ingon siya dinhi, kung adunay magsultig dila, 28, 27, 28. Isa, duha, tulo ra ang tuguti. Ang pinakadaghan tulo. Og sila mag-ulos-ulos og dili pwede nga walay maghubad dinhi. For example, ako taga China, nay maghubad sa kuha. Ako taga Amerika, nay maghubad sa kuha. So kung walay maghubad, dili na siya pwede igsoon. Mao na ang word nga pagsultig dila diha sa balaang kasulatan, nahimo siyang na-abuse. Tan-aw nimo igsoon musultig dila, unya mga tumba, unya minguday nga mao kini ang ilhanan sa balaang espiritu. Dili na siya mao igsoon. Ha? Unya magkurog-kurog, mauba na ang Espiritu Santo, matumba, magkurog-kurog. No, dili na siya mao igsoon. Ang pagsultig dila na ang example sa Acts chapter 2. Okay? Sa Acts chapter 2 mo nang gitawag og Pentecostes. Naadiha na kalilaing pinulungan na taga Roma, Thessalonica, og uban pa. Dagan, more or less mga 15 ka pinulungan. Kung siya gibuhat sa Ginoo igsoon, gihatag ang gasa sa pagsulti og dila. O kung saan na siya nagasa nga pagsulti dila. Example, kung ako taga Roma, nagwali ko. Ang nakadungog nga taga Grigo, ang iyang kaugalingon pinulungan, ang iyang nadunggan. Naminaw usab ang uban nga mga area, ang ilang kaugalingong pinulungan, ang ilang nadunggan. So sa ato paigsoon, ang gasa sa speaking in tongue o pagpadultig dila, dihatag sa Ginoo for evangelism purposes. Tanawa igsoon. For example, Marcos 16. Okay? 15, 16, 17. Nagisgot ang bag-ong pinulungan. Unsay resulta? Nagbautismo sila.
Gi-introduce usab ang speaking in tongue sa Acts chapter 2. Unsay resulta? 3,000 ang nabautismuhan. Kung naagay kay mabasa involving sa speaking in tongue, naadiya ang evangelism. Question, nganong sa evangelism? Because arong bukon sa Ginoo ang language barrier. Unsa nang language barrier igsoon? Giguba sa Ginoo aron mas simplify, mas sabtan pag-ayo ang iyang mensahe. Ang pangutana mo ni, kanang speaking in tongue nga inyong nadunggan karon sa nakainlaing lugar, iya ba ka na sa Ginoo? Kinsa may nakasabot? Ha? Isa lang ka tao? Unya, walay naghuhubad mga pinangga. Mao na nga, naabusuhan siya. Okay? Mao na ang gingon diya sa Gasa. Sunod, kining tanan ginadasig pinaagi sa usa og maurang espiritu nga nag-apod-apod ni ini ngadto sa matag usa sumala sa iyang kabubuton. So sa ato pagditaga ang kaggasa, sumala sa iyang kabubuton. Ang Ginoo na hibalo niya na, dili tanan mo awit. Okay? Dili tanan mo wali. Dili tanan mo Bible study. Dili sad tanan makahatag og pagpasabot sa Biblia. Nagadepende sa Ginoo unsay gasa ihatag. Walay tao igsoon nga nakaangkon sa tanang gasa or talent nga gihatag sa Ginoo. Pero makapaniguro ta, kung tagaan kay kag talent sa Ginoo ug imong gamiton, kanang isa mahimong duha, kanang duha mahimong tulo, kanang tulo mahimong upat. Ingana ang pabaagi sa Dios ni ini sa yuta mga pinangga. Okay? Now, sunod, nagingon diri. Kay maingon nga ang lawas usara og nagabaton og daghang mga bahin ini og nga kining tanang mga bahina sa lawas bisan daghan sila usara kalawas, maingon man usab ni ana si Kristo. Mo na mingon kita igsoon usara ang lawas. Okay? Ug ang lawas igsoon gitawag nato og corporate body, which is the body of Christ. O kinsa man ang ulo, mao si Jesus Christ. So usara ang ulo, usara ang gitawag og iglesia. Ayaw ta igna nga ang lawas, okay? Ang lawas Domingo, unya ang ulo Sabadista. Si Jesus Christ, Sabbath keeper. Nya dagang mingon nga kami ang lawas ni Kristo, Sunday keeper. Sabbath keeper, Sunday keeper. Bulag, dili siya mao igsoon. So usara ka lawas igsoon. Mao man gani nga ang talent nga gihatag sa Ginoo para sa pag-glorify sa iya, para pag-edify sa church nga iyang gitukod. Okay? Now, ingani igsoon. Imo mamatikdan sama sa gitawag usa ka lawas. Sa ato usa ka lawas, na atay gitawag nato og ilong, di ba? Naay gitawag og mata, naay gitawag og baba. Si ilong dili mao ang mata. Si baba dili mao si dalunggan. Pero usa sila kabahin. Dili moingon si ilong nga ako mas sikat kay kang mata. Si mata dili moingon nga ako mas importante kaysa kang dalunggan. Kay tana sila tanan importante. Nay nang hinambog si mata, ingon si mata igsoon. Sugin lang ko kamudako kay ko gamit. Nga naman, makita nako ang gusto sa lawas nako. Asa tamulakaw, adto agi. Nang hinambog si mata. Karon kay si ilong igsoon, nag-antiparangan. Ni siniingon na sa silong, ako ang importante. Ikaw mata, ikaw ang nag-antipara. O ako'y nagpasan sa imong antipara. Kuana, mo protest ako. Gikuha ni mata ang antipara. O niya si ilong, hayahay na. Paglakaw karon ni naog sa hagdan, nahagba, naigo si ilong, niingon si ilong, ibalik ang antipara. Yung sa imo makita ang hiniusa. Okay? Hiniusa nga buluhaton sa usa kalawas. Sugin lang ko kamo igsoon sa paghatag kaninyo. Ang Seventh-day Adventist Church, hiniusa. O mato pas dagpong referensya, the Seventh-day Adventist Church is the most progressive church. The Seventh-day Adventist Church is the most organized church. Tanaw nimo karon ang Seventh-day Adventist igsoon, nag-work ingon nga usa ka lawas. Okay? Now, next. Kay pinaagi sa usa ka espiritu, kitang tanan mga Hudiyo o mga Grisyanyon, mga ulipon o mga taong gawas na bautismuhan ngadto sa usa ka lawas. Mamagani nga ang panawagan karon sa Seventh-day Adventist, mahudiyo man ka, magrisyanhon man ka, maulipon man ka, usa kita sa lawas, pinaagi sa bautismo.
Kay mauna ang una-una ni Jesus Christ sa pagkabot sa kaluwasan sa tibok nga kalibutan. Nga naman, nabautismuhan nga to sa usa ka lawas o kitantanan gipatuhop sa usa ka espiritu. Okay? Now, sunod, unsay gingon diri? Lucas 12:48. Ang matag-usa nga gikahatagan og daghan, pagapangayuan og daghan, og kaniya nga sa mga tao di kapiyalan og daghan, kinahanglanon nila ang labaw pa. Mamanggani nga, kung magbagamit ka igsoon, ang isa nimo ka talent, duhaon sa Ginoo. Kung duha ka na, tuluhon sa Ginoo. Mano nga, wag yung kumabala ka igsoon. Kung pananglita, di ko kabalo makanta, na ay gihatag nga talent sa ko, nga wala usab sa uban. Ang gihatagan sa uban, wa sa talent sa uban. Kinsa may naghandom nga kabalot na mo kanta, ako di ko kabalo mo kanta, pang-worship ra gyud ni siya nga kanta. Pero ako maingon sa inyo mga pinangga na ay talent nga gihatag sa ako sa Ginoo tungod kay maumay iyang disenyo sa tao. Dili tanan engineer, dili tanan doktor, dili tanan driver. Kay kung ang tanan doktor, kinsa naman ang magmaniho, kinsa na may mamanday, kinsa naman ang naa sa faktorya, mauna ang matag-usa, aduna siya kapag trabaho nga gihatag sa Ginoo. Dili sa bersikulo 21 nagingon, og miingon kaniya ang iyang agalon, maayong pagkabuhat, maayo og kasaligan nga ulipon, sa diyutay kasaligan ka di ay, sa daghan pagapiyalan ko ikaw, dumuyog ka sa kalipay sa imong agalon. Unsa? Kasaligan. Mao na nga si Jesus Christ sa dinis sa yuta, saka sa langit, gipiyal niya ang tanang butang didto sa iyang mga kisaligan. Gitukod niya ang iglesia. Gitukod niya ang iyang pundok aron usab mahimong depository sa kamaturan. Og ang naa diha igsuon dapat kasaligan nga ulipon mamanggani ang tanan nagawali alang sa paghimaya sa Dios. Hosea chapter 10 verse 12 na yun, magpugas kamo alang sa inyong kaugalingon, diha sa pagkamatarong mag-ani kamo sumala sa kalulot sa Dios. Unsa? Magpugas kamo alang sa inyong kaugalingon, diha sa pagkamatarong. Habi ninyo gison sugin lang ko kamo. Kining ato nga pagpangalagad sa Ginoo, not I but Christ. Kining atong pagpangalagad sa Ginoo, diha nakasentro kan Jesus Christ. Mamanggani sa Matthew 6:33 na yun, seek ye first the kingdom of God and His righteousness. Take note, His righteousness, not mine in righteousness. Dili imong righteousness. Ang pagkamatarong, wala na nimo hagui, aron makabot nimo. Kung dili gisulob ka na ni Jesus Christ, para ikaw mahimong muhaom sa iyang pagkamatarong. Kay ang pagkamatarong sa tao, sama sa trapo. Mao na giingon ni Isaias. Bisag unsaon nimo birigod, kay dili ka birigod. Bisag unsaon nimo pag maayo, kay di ka maayo. Isa lamang ang maayo, mao na giingon ni Jesus Christ. So sa ato pa, makabot nimo ang pagkamatarong, diha lamang pagdawat ni Kristo, sa diyan dawaton nimo si Kristo, na matarong ka, tagaan ka og talent sa Ginoo, tagaan kanyang panahon, aron magamit kaniya. Actually, sugin lang ko kamo, sa time, ang usa ka tuig adunay 365 days. Kung nagidad ka 10 anyos karon, ni gasto na kas kalibutan og 3,650. Kung 20 anyos na ka, may gasto na kas kalibutan no, 7,300. Kung naghimo na ka og 40 anyos na ka exon, niabot na ka og 14,600 days. The question is, kuhaan nimos pagkaon, katulog ka mo kaon sa kadlaw. Kada kaon 20 minutos, tulog ka kaon usa ka oras. Kuhaan nimo sa pagsuri-suri nimo, kuhaan nimo sa 8 ka oras nimong pagkatulog, kuhaan nimo sa 8 ka oras usab nga gitawag nato og pagtrabaho. Kuhaan nimo sa pagsuri-suri uban sa imong barkada, dumpangutana mao ni pirayay na biling sa Ginoo. Mamanggani gagi-emphasize nato karon ang talent og time, kay ang time igsuon wala gaatras. Ang time is gapasaka na siya pataas igsuon. Kay sugin lang ko kamo, gakahilis na ang gutlo sa istorya sa kalibutan. Ang iya sa Ginoo mo'y matungman. Mamanggani na gingon, pagkamatarong mag-ani kamo, sumala sa kalulot sa Dios. So ang atong isandig, diha lamang sa Dios. Ako hagit labinas ng nananaaw karon. Kung nagmahal mo sa inyong kagalingon, susihan ninyo
ang doktrina sa Seventh-day Adventist. Kung nagmahal ka sa imong pamilya, susihan ninyo ang doktrina sa Seventh-day Adventist. Kay ang nakaplagan sa Seventh-day Adventist, si Kristo nga naa sa Biblia. Wala makaplagan sa Seventh-day Adventist, si Kristo nga naa sa encyclopedia. Wala makaplagan sa Seventh-day Adventist, si Kristo nga naa sa tradisyon. Wala makaplagan diya sa gitawag na tug magisterium igsoon. Nakaplagan sa Seventh-day Adventist, si Jesus Christ nga naa sa Biblia. Okay? Sunod, unsay gingon diri? Kinahanglan managmata kamo gikan sa pagkatulog. Kay ang atong kaluwasan labaw pa, kahaduol ka nato karon kaysa diha nga bag-o pa kitang mituo. Tama na. Ha? Kung duol to sa panahon nga ikaw bag-o pa na bautismuhan, mas duol na karon nga diin hapit na ka matigulang. Ing-ana ang kinabuhi mga pinangga. Murabag kung imong lang taon na igsoon nga, pagkaduol ragid di ay sakitanlan. Okay? Duol na mag-isyan lang taon. Pero inigbaklay ni mo igsoon, mugasto ka og panahon, mugasto ka og time. Pero musugot kag madili, muabot gyapon ka sa tumoy sa kitanlan. Musugot kag madili, muabot ta sa pagkahilis nini nga kalibutan. Ang pangutana unsay imong gihimo karon? Ayhan na ba ka mohimo nga wala na kay kusog? Ayhan na ka mohimo mahilis na imong pangidaron? Ayhan na ka mohimo kung tigulang na ka? Basin sa pagkatigulang mingon na din ka, Ginoo, kung ibalik nimo ako sa pagkabatanon, himuon nako ang ako mahimo. Mabita akong hagit sa inyo karon, so siha ang balaang kasulatan, lantawa unsay nakatunan sa Seventh-day Adventist. Kay sugin lang ko mo, walay doktrina sa Seventh-day Adventist nga dili gikan sa Biblia. Nagingon ang bersikulo 10 sa Salmo 90. Ang mga adlaw sa among panuigon, may kapituan katuig. Kung bisan tungod sa kabaskog, may kawaluan katuig, bisan paniana. Kung imong lang taon, naghisgot si David og life expectancy. Di lifespan ha? Lifespan meaning to say, pag-abot si tinta, patay yun ka. Babaeng lalaki, pag-abot si tinta, patay yun ka. But ang gibutang diya, life expectancy. So sa life expectancy igsoon, moabot kag si tinta. Tungod sa kabasgugon, moabot kag kawaluan. Ang punto mo ni anang mga idara, unsay imong nahimo alang kang Jesus Christ. Unsay imong na-contribute, imo bang gipalig-on ang talent nga gihatag sa Ginoo? Imo bang gihimo ang time nga diin gihimo nimo alang sa pagkabalaan? Nag-ingon ang Korinto, tungod kang Kristo, mga muyo kami kaninyo, magpasig uli kamo ngadto sa Dios. Pasig uli kamo ngadto sa Dios. Balik mo sa Dios. Makita ninyo ang tinuod nga nangalagad sa Ginoo mga pinangga, pinaagi sa bunga sa Espiritu. Kung ikaw nagawali nga nasa imo ang tinuod nga relihiyon, kung ikaw nag-trace sa tinuod nga relihiyon, pinaagi sa imong giunawna nga encyclopedia, naaba sa imo ang gitawag og resulta sa balaang espiritu. Basa ang Galacia Kapitulo 5. Ang bunga sa espiritu mao ni pagtuo, pagkamapailubon ug uban pa, walay kasuguan nga kasupak, walay pagdaot sa lawas sa tao. Okay? Nagingon diri sa John 4:35. Sultihan ko kamo, ilihat ninyo ang inyong mga mata og lantawan ninyo ang kaumahan nga mga hinog na aron sa pag-aanihon. Meaning to say, nakita na to nga, anihunon na, unsay atong buhaton. Dili sa lagma igsoon nga nung nakay kwarta. Dili sa lagma nga nung nakay trabaho. Dili sa lagma nga nung naa ka diya karon. Gitawag ka sa Ginoo, gamitan na imong talento, pasakop sa Seventh-day Adventist. Kung naapay mga butang nga wa ninyo masabti, nan, pangutan-an ninyo ang Seventh-day Adventist. Pagtuon ka mo sa nakatunan sa Seventh-day Adventist. Gani, ato makita ang adlaw pagpahulay. Kumuna mo nga bersikulo sa inyo ha. Ang Ginoo naghatag og pahulay sa matag usa. Mao nay nahimong timaan sa Dios. Okay? Kay nga naman, kita adunay panahon sa pagsimba nga na kaniya. Hapit na tamo manigson. Busa ang bersikulo 3 sa pinadayag 1 nagingon, bulahan ang tao nga ngadto sa kapunungan magabasa sa mga pulong sa propesiya o bulahan ang mga magapatalinghog. Dili lamang ang magabasa apan kadtong magpatalinghog. Kanuman og magatuman sa naisulat gini kay ang panahon haduol na. Okay? Tanaw ang haduol nga panahon igsoon. Matthew 24:14. And this gospel of the kingdom will be preached
in all the world as a witness to all the nation, and then the end will come. Ngunay sugo sa Ginoo. O sa Acts chapter 1 verse 8, but ye shall receive power after that the Holy Ghost is come upon you, and ye shall be witnesses unto me both in Jerusalem, Judea, Samaria, uttermost. Jerusalem, imong kaugalingong palimalay. Judea, imong mga parinti. Samaria, imong silingan. O ang uttermost sa tibuok nga kalibutan. Apil mo. Join mo sa Seventh-day Adventist. Pagtuon mo sa balaang kasulatan, kung naamoy mga pangutana, atong muduol kita sa atong mga silingan nga Seventh-day Adventist. Kaya dunay 3 geographic segments: Jerusalem, all Judea, Samaria, end of the earth. Mga pinangga, ingani lang akong ibilin kaninyo. Nakahilis ang kalibutan, susihan ninyo ang nakatunan sa Seventh-day Adventist. Daghang salamat. God bless satan.